Unsay kisaw mga siyaw? Kumusta nyo mga kasing-kasing diha? For today, pakit-on ta mo sa mga klase-klaseng mga shot sa basketball. But before ta magsugod, kailangan mag-warm up ta. Kailangan i-stretch na to atong hawak. But before jud ko magsugod, i-shoutout na nako ang tanan nagpa-shoutout og si Algin Lauza. Unya, sugda na nato. So, ako nang ipakita ninyo. Number 1, super jump shot. Number 2, hook shot. Number 3, teardrop shot. Number 4, magic shot. Number 5, pre, catch and shoot. Mamaak!